Usa ka 6 anyos nga batang lalaki ang naluwas human hapit malumos kay kapin 20 minutos nang anaa sa ilawom sa tubig sa usa ka suba sa Dato Unsay, Maguindanao del Sur. BFP dunay pahimangno sa mga ginikanan ilabi na sa mga dunay planong mga ligo sa dagat o swimming pool karong tuiga o karong bagong tuig. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kini ang paspas nga pagresponde sa mga personal sa BFP BARM sa 6 anyos nga batang lalaki human nga hapit malumos sa usa ka suba sa barangay Meta Bridge, Dato Unsay, Maguindanao del Sur adlaw Martes. Gilayon kining gihatagan og cardiopulmonary resuscitation o CPR sa pagpanguna mismo ni SFO2 Muhammad Jumuad kinsa chief sa Office of the Provincial Fire Marshal sa BFP BARM. Sa laing kuhang video sa uploader nga si Nordan Ugalingan II. Makita ang paspas nga pag-alsa sa mong bata pasaka sa mong lugar. Kini aron madala kini sa ospital human nagpabiling wala gihapoy panimuot ang maong bata. Ang conscious yung bata kasi nga yung report kasi sa amin ng concerned citizen is 20 to 30 minutes na siguro nasa loob nasa ilalim ng tubig yung bata eh. Talagang wala talagang malay yun. Gituho ang naligo ang maong bata sa mong lugar ug wala nabantayan sa ginikanan. Matod sa BFP, gilapatan na og advanced medical care ang maong bata kinsa nagpabilin pang unconscious sa karon. Sumala sa BFP nga ang maong insidente naatulan lang diyang nagpaygayon sila og rekorida kalabot o plan paalala iwas paputok diyang dunay usa ka residente ang midangop sa buhatan ug nagreport nga dunay batang nalumos. Busa karong bagong tuig kanos sa sagad sa mga tawo, mga ligo sa dagat o swimming pool. Kini ang pahimangno sa BFP. Mga magulang po natin, especially ngayon na maraming nag-outing, laging paalala ng Bureau of Fire Protection po na sana po bantayan po natin yung mga anak natin during naliligo sa dagat o sa swimming pool para maiwasan po natin yung pagkalunod. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.